So please watch this. Hangtod mahuman akong vlog guys ha. Ako nang gihinay akong tingog. You know, sa ibuhaton sa akong asawa guys. So ato siya kung ano guys. Ayaw langas. Okay, please watch. Ayaw skip hangtod mahuman, okay? Mutawag na ron siya guys. Mutawag na ron siya taon-taon. Tawag ko mo niya.
Bye.